Diya sa pasahon ni Manalagna Ezekiel, Uluhan Dusi Tudling 25. Na iyon ang Ginoo, nga ang akong gisulti, ako yung tumanon. Akong pahinabuon, ang akong gisulti. So sa kini ka butang, nga atong angay itisuk sa atong hunahuna. Nga kung doon na gani, ipamulong ang Ginoo. Iyagin ang pahitabuon, matuman gina. Bisagunsa na to ka maing laki o ka gahanan o kadunahan isip tao na agyo'y mga puong na to na dili takatuman. Pero sa Diyos, matuman na. Pilaman ka hugpong sa katauhan o iglesia nga gipadayag sa Diyos, kumalas ko niya. Diyan sa Ibreo 1, versikulo 1, na iyon ang kasulatan, sa kinaunhang panahon ang Diyos nakigsulti ngadto sa mga patriarka. Ikaduha, ngadto sa mga propeta. O sa katapusan, pinaagi na sa iyang pinanggang anak nga mao si Kristo. Sa ato pa, doon ay three phases or stages of God's revealed religion. Ang una mao kadtong hutong sa mga tao panahon ni Adan ug Eva ngadto ni Abraham, mao tong inganlan og patriarchal religion. Ikaduha mao na ang panahon ni Moises ug sa mga manalagna, mao tong inganlan og the Mosaic or the Israelite religion. Unya ang katapusan, mao na ni ang pagatukuron sa iyang pinanggang anak. Unya, kinibang tukuron ang ulahi nga hutong sa katauhan, mahanaw ba ni? Diya sa Zacarias, Kapitulo 13, versikulo 8, ngadto sa 9. Nangyon ang Diyos, nga ang duha kahutong sa katauhan, mahanaw, pero ang ikatu kahutong magapadayon. Kinsa man ang mangunay pagtukod nining ikatulo kakatauhan kun hutong sa katauhan nga di nagyod maluka o di nagyod mahanaw. Diya sa Jeremias 24:6, na iyon ang Diyos, ako mo'y mangunay sa pagtukod o dili na kini maluka. Akong mangunay pagtanum o dili na gyud kini mahanaw. Unsa maning talamnon nga itanum sa Diyos? Diya sa Isaiah 61:3, na iyon ang Ginoo, ang akong katauhan mao ang talamnon nga ako ang magatanom. Giunsa man pag saad si Ginoo, may tungod sa gahum nining gingharian nga anhin niya tukura sa yuta. Gitagna ni Profeta Daniel, Uluhan 2, Tudling 44. Nga sa umabot ng mga adlaw, o sa mga adlaw ni adtong mga haria, ang Diyos gayod mo'y mangunay pagtukod sa iyang gingharian. Gingharian nga di mahanaw, gingharian nga ang gahom, dili ikatugyan ngadto sa laing mga tao. So mga igsoon, ang Ginoo gyud mao'y nagsaad nga kining katapusang hutong sa iyang iglesia, na matod pa siya gyud mangunay pagtukod, dili na kini mahanaw, niya ang gahom nini dili ikatugyan ngadto sa laing mga tao. Daniel 2:44. Unya, kinsa man ang katumanan nga mao gyud ang nangunay pagtukod sa maong katauhan o iglesia dinhi sa yuta. Walaen mga igsoon, mao si Jesus. Mao diya sa San Mateo 16:18, mingon si Jesus, ikaw Pedro bato, og nga ibabaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia, nga ang ganghaan sa Hades o infierno dili makadaog kaniya. Mga igsoon, tungod kay ang Diyos di man mupakyas o di man makahimo o pagkabulyaso siyang saad, makaingon kita nga tinuod ang isulti sa Ginoo. Nga ang iyang iglesia, matod pa ni Manalagna Zacarias, ang katapusang hutong magapadayon.
ug ang katapusan hutong mo ang iyang anak nga mao si Jesus. Sa Hebreo 1:1 ug nga sa Daniel 2:44 ang kagahuman sa maong iglesia dili gyud ikatugyan ngadto sa lain, magpadayon ni hangtod sa kantura. Mao di ay ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoo. Unya, unsa man ang relasyon o kadugtungan ni Kristo ug siyang iglesia? Diyan sa Colossians 1:18. Si San Pablo mingon, si Kristo mong ulo ug ang iglesia mong iyang lawas. Kung matod pa ni San Pablo sa 2 Corinto 11:2, pareha ka mo ang katauhan sa Dios, ang iglesia, pareha so sa kabirhen o sa kaulay nga babae nga ipakasal ko kamo kang Kristo. Sa ato pa, ang relasyon ni Kristo o sa iglesia, pareha o asawa ang iglesia o si Jesus. Analogically speaking, sa magbana. Dili literal nga magtiayon. Unya, unsa man ang kahimtang ni Kristo, mahanaw ba siya? Niya sa San Juan 12:34, ningon ang kasulatan, nahibalo kami diya sa kasuguan o gamong nahibawaan nga ang Kristo mulungtad hangtod sa kahangturan. Sa ato pa, nga kining Kristo dili mahanaw. Kining Kristo mulungtad hangtod sa kahangturan. O ang iyang iglesia, mulungtad basan. Mupadayon ba ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoo? Diya sa Efeso 3:21, mayon si San Pablo ang himaya diya kaniya o sa iyang iglesia alang sa tanang kaliwatan hangtod sa kahangturan. Maigsuon hilabihang tatawa o tinawa nga ang relasyon ni Kristo ang iglesia sa magbana o asawa. O guwa gyud mahinabo nga gisgutan sa Biblia nga nabiyudo ang atong Ginoo. Kay kun naisgutan sa Biblia nga nabiyudo ang atong Ginoo, sa ato panamatay ang iyang asawa, analogically speaking, ang iyang iglesia nahanaw mo na nga nabiyudo atong Ginoo. Yet the Bible tells us an outright truth nga naingon ang Ginoo pinagi ni San Pablo ang iyang iglesia magalungtad hangtod sa kahanturan. O kana mao ang dili nato malalis nga pulong sa Dios. Kana mao ang kamatuoran nga dili nato taptapan usag-usa nga nagtuo sa Biblia. O unsa man ang ipahayag sa atong mga igsuon nga mga iglesia ni Kristo? Ang ilang pahayag mao nga tinuod si Kristo nagtukod og iglesia, pero kini na wagtang og nahanaw sa unang usa ka gatos ka tuig. And I am not lying to you in that regard. Wa ako magbaka kaninyo mahitungod ning butanga. Mga igsuon niya sa pasugo usa ka official magazine sa Iglesia ni Kristo nga miguwa sa Marso-Abril 1981. March-April 1981 issue, page 21. And allow me to read before you. The first century church of Christ therefore completely disappeared. Balik ko na to. Nga ang unang usa ka gatus ka tuig nga Iglesia ni Kristo kumpleto hingpit nga nahanaw. Mga igsoon, hae man ang nagsultis tinood. Kinsa man ang nagsultis tinood? Si Kristo ba? Ang Diyos ba? Nga nagingon nga kining ulahing hutong sa katauhan nga iyang tukuron mulungtad, magpadayon, iyang gitanom o di na ni mahanaw, di na ni pagalukahon, Jeremias 24:6. O si Jesus mingon, ako magauban sa kaninyo o sa akong katauhan, kada adlaw, hangtod matapos ang kalibutan. Mateo 28:20. Efeso 3:21, nga ang iglesia magalungtad hangtod sa kanturan. Pero ang atong mga igsuon nga mga iglesia ni Kristo, nga ginumala ni igsuong manalo, nagingon nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo, nahanaw. Kamu, lungsod, kay igsuonan kong naminaw, kamu mo imukum niya na. Kay kining mga igsuon natong iglesia ni Kristo, makusganon nga nang himaraot, nagsaway o naghimo sa saka mapasipalahon nga pagtulisok sa iglesia katolika, ng iglesia katolika, iya siyawa. Well, with your respect to them, but I beg to disagree.
Because late the Bible uphold what is truth. Pasagda na itong ang Biblia mo'y mupabarog sa kamatuuran. Dili ang inyong hukom ng mga iglesia ni Kristo, dili sa nangamo. Ang importante mo nga, naatay gugma usag-usa. Mga iksoon, usahon mo na ito pag iladi ay ang tinuod ng simbahan. Kinagibas nga, tungod ba kay moingon ta kini templo ni Yahweh, templo ni Jehovah, iglesia ni Kristo, mauna niyang tinuod nga ilhanan sa matuod ng iglesia? Mga iksoon, tuguti ako pagbasa. Hukmi ako ninyo pinaagi sa kong gibasa. Niya sa Jeremias, Kapitulo 7, Versikulo 4, Jesu Gunsi. Ayaw kamu pagsalig sa bakakon nga pulong nga nagingon, ang templo ni Hiuba, ang templo ni Hiuba, kini mo ang templo ni Hiuba. Unya mo anhi og mutindog sa akong atubangan, sulod nining balaya, nga gitawag sa kungalan, og magaingon, kita giluwas na. Aron kamo managbuhat nining tanang mga dulumtanan. Kining balaya nga gitawag sa kungalan, nahimong, nahimo bang o sa kalungib sa mga tulisan sa inyong mga mata? O sariya eh, mga iksoon ko? Matod pas Ginoo, ayaw kamo palinglan nining bakakon nga pulong. Nga dunay mga taong muanha kaninyo, kining amo, mauning iglesia ni Kristo, mauni ang templo ni Hiuba. Ganiyon ang Diyos, usa ka na kabakakon nga pulong. Huwag doon ay mutindog sa akong atubangan na iyon ang Ginoo. Sila gitawag sa akong ngalan. Umingon kami na luwas na, kami na luwas na. Pero na iyon ang Ginoo, kini naghimog mga buhat nga dolumtanan. Huwag sila, dili tinuod na kong agatawahan. Sa ato pa mga iksuon, kung doon ay mga tao nga musinggit, umingon nga ang tinuod nga iglesia, tungod kay nagdaasangan ng iglesia ni Kristo, matod pas Ginoo, dili ka na tinuod. Kay kanang moingon nga nag ako luwas na, kay ako mo ang templo ni Jehova, ako ang iglesia ni Kristo, mao ka na ang pulong sa kabakakan. Nga naman, gingon ni Jesus sa San Mateo 24:5, kay daghan unya ang muanhi magdala sa kungalan aron pagpasalaag. Sa ato paangan ni Kristo, himuon lang apuhunan sa mga tinuhuan aron lamang sa pagpasalaan. Por eso, dili pinagisangan. Unsa man hinuon ang ilanan sa mga tao nga maingon nato, dili tinuod. Maingon ang Ginoo, sila nga namiya sa unang pagtulunan. Sila nga namiya sa unang tinuhuan. Unsa man ang unang tinuhuan nga iglesia ni Kristo? Maigsoon diya sa Pasugo Magasin. April issue 1966. Page 46. Naingon nga ang Iglesia Katolika nang sa pagsimula ay siyang iglesia ni Kristo. Unsa di ay ang unang iglesia ni Kristo sumala sa mga iglesia ni Kristo nga ginumala ni Igsoong Manalo? Mao ang Iglesia Katolika. Maunang-una, matod pa nila. Unya, ang mubuwag ana, usay pong sa Ginoo, nasa 1 Juan 2:18, mabut ang mga antikristo o mga butna. Sila nga mubulag, umubiya ka na to. Mauni ang ginganlan o mga antikristo. Mga iksoon, diin manigikan ang magtutukod sa iglesia ni Kristo. Unsa may tinuhuan ni Igsoong Felix Manalo kaniadto? Unsa may iyang unang iglesia nga iyang gibiyaan? August issue 1979 page 16. Pasugo. He, referring to Brother Felix Manalo, was raised in the Catholic faith by his parents. Mariano Isagoras.